Kasi nakakita na karnero nga, ana da pipila, no? Gamay lang, no? Wala kabotok na po. Pero at least kita mo karnero sa libro. O di ba sa TV, no? Mangutana ta, nga man nga kasagaran nga imahin nga gamiton sa Biblia diha sa paghulagway sa katauhan sa Dios. The image of the sheep man. Kamo ang mga karnero. Pagsugo ni Jesus ni San Pedro, pagkomisyoning, ingon siya, Pedro, gihigugma mo ba ako at imana ang akong mga karnero. Unya ang kanding, di ba ang kanding mo gigamit sa mga tao nga naasawa, nga wa ma langit, di ba? Sa katapusang hukom. Ang mga karnero na sa tuo. Kabantay mo kining kanding murag maro-maro bitaw pug naong mo kabantay ng kanding, no? Tanawar ko ng kanding si pati di ba murag maramaon og naong, no? Kana murag gatingsi unja murag pag ganang nay hangahag, no? Kana bitaw murag lahi ning kanding sa karnero. Tingsion man ning kanding murag maramaon. Murag kilas tan-awon, pero ang karnero is in English is meek. Luoyon bitaw sila tan-awon ng mga karnero. Paso. Nga, unsa may puti pasabot aning mamati ang mga karnero sa iyang tingog. Tuguti ko gamay pagpasabot sa agricultural context sa Ebanghelyo karon, aron masabtan po din ang mensahe sa Ebanghelyo. Kaniadto, ang magbalantay og karnero, kinahanglan kag tulo ka importanteng kinaiya. Primero, kinahanglan ang shepherd igmat. Kasabot mo mag-igmat? Itong gamito ni mga punga kay hapit na ni mawa. Sa may igmat. Abdik. Igmat. Abdik. Ikaduha nga kinaiya nga kinahanglan sa magbalantay sa karnero, kinahanglan siya nga magtukaw. Sa may magtukaw. Kanang di hingatugon. Di diabetic. No, di pre namong ng mga diabetic. Kinahanglan kanunay magtukaw kanang dali mahipugwat ba na kasi daghanan ako word gagamit kanang mahipugwat kanang magdali ra mata ug ikatulo kinahanglan nga hait og memory sharp og memory ngano man kinahanglan nga naanda nila kaniadto nga magbalantay ka karnero naa kay usa ka gatos ka karnero kinahanglan nga kada usa nila naa kay i-assign nga sinyas or tingog. It could be a voice, a sound, or a gesture nga makapahinumdom sa karnero nga iyahan ang assign angkon nga sinyas aron inig tawag nimo niya pinaagi ng sinyas siya may muduol nimo. Jaw na kay usang gatos ka karnero magtimaan kag isang gatos ka science. Kaya di man pareho nga usa ka karnero kay ung inikatag ana lain-lain naman na sila og adto na nimo sa mga kasagbutan inigtingog nimo og unsay assign nga tingog sa usa ka karnero kay imong gitawag to kay layo na kaayo siya may muduol. Pananglitan na kitay tulo ka taghoy na imong usa ka karnero natipa na imo na nang kondisyonon og tulo ka taghoy. Inigtaghoy nimo katulo bisan pagtuan na dapit ato sa sambog na dapit basta kay madunggan pa nimo iyang tingog muduol so na nimo. Diyan nakita po'y karnero nga imong assignan og hiwi og simod, no? Inighiwi sa imong simod makakita ng karnero siya may muduol nimo. Mao ni niya mamati ang mga karnero sa iyang tingog inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan. Ang ngalan nga gipasabot ani kay di man ang ngan nga para nga nato but ang ilang specific nga tawag. So imong sitsit na karnero go na imong sitsitan og kaduha siya mo imuduol og daghang kag karnero daghang kag timan-an. Daghang kag memorization nga gestures. Ngano man kinahanglan man ka makaila sa imong gibantayan. Karon mo balik ta. Ngano man nga gihulagway man kitang mga tao katawhan sa Dios nga mga karnero. Wa man ta ina kamo mo'y mga baka sa Dios or kamo mo'y mga iring sa Ginoo, wala. But kamo mo'y mga karnero. Karon, watch in a sheep.
Unsa may naa sa karnero nga maghulagway sa kinaiya pod sa tao nga nanginahanglan di ay ang karnero og magbalantay. 5 ni ka mga characteristic features sa usa ka karnero nga diin makapamalandong kita kay sibo og haom kini sa tong kahimtang nga tawo nga nanginahanglan po ta Ginoo og magbalantay. Primero, the sheep is very much afraid of running waters. Ang kinaiya og karnero, pananglita na ay karnero dinhi, na ay sapa ana nga kadaghan anang tunga. Bisang pag-unsaon, di dyan na mutabok. Mahadlok ng tubig. Amo na ko po kanding. Kana bitong di ta maligo. Kaligo diha kandingon nakakaazo, di ba? Ang karnero, mahadlok na og tubig. They are afraid of running waters. Mga magbalantay ka sa karnero, niya na ay daghang sagbot sa pikas tampi sa sapa or sa suba. Tagsa-tagsaon dyan na ni mong Tagsa-tagsaon na ni mong alsagikan sa pikas sayid hangtod sa pikas sayid. O di gani magama kag latayanan aron sila makatabok. Because they are afraid of running waters. Fear. Instinctive fear. Inga na po sa itong kinabuhi. Kisa ba'y mga tao nga way kahadlok? Kisa ba'y mga tao nga way mga running waters sa atong kinabuhi? Maadunahan man ta, makabus man ta, mataas man ta grado or mawata ka eskwela, daghan tag mga kahadlok nga naglimin sa atong kinabuhi. We have a lot of running waters. Like the sheep, we need a shepherd. Karon lang, we have fears today. Na to mga kahadlok, mahadlok tang masakit, mahadlok tang mamatay, mahadlok tang bijaan, mahadlok tang bawadaan og trabaho, tanang kahadlok na anato. Like the sheep, we have a lot of running waters. Dapat ito yung isa ka aeroplano, kaya numdum ko sa ka istorya dahil aeroplano nga padong na makras. Yung announce sa piloto nga, we are heading towards destruction. Unya, ang atong altitude, ingon ang piloto, 27,000 feet. Mutong likulbaan ng mga pasahero, kaya kaanaman silang daos-os, nagka-timing mapod ato nga, dahil nanakay nga, imam kanang pare sa Muslim, dapoy pastor sa Protestante, dapoy paring Katoliko. Di ingon ang mga pasahero, hoy, kamo mga religious leader, pag-ampo mo, do something nga masalbar pa ni atong eroplano aron ita mga bidya. Unang gadupa-dupa kuno ag imam sa Muslim, no? Ingon siya, Allah is great, Allah is great. So sing announce sa magpiloto nga our altitude is now 20,000 feet. So ubos na pod. Si sibog ag imam ag pastor sa pare sa Muslim kay way nahimo. Sunod na po ang pastor sa Protestante. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. The Father is great, the Lord is great. Yang nangana ang katong pastor sa Protestante. So sing announce naman po ang piloto nga our altitude is now 10,000 feet. Bisikara nilag pastor sa Protestante nga hilaw kay mahimo nga kaubos na ning atong gihabugo nato padung na tang mutugpa atong paglaom pare na gyung Katoliko. So diha man poy pare gakuha po siya sa ijang alba o ni astula nga 10,000 feet na gud hapit na mo ugsad sa juta iyon ang pare tanang pasahero lohod intaw po kay pare god dungo po tanan. Piyong nga inyong mga mata. Piyong po itong mga mata tanan sa krug sa pasahero. Ingon nagparing Katolikog. Pahulay nga dayon. Ihatag kanila Ginoo. Mong kahayag nga pagkapalo. Mudan ag kanila hangtod sa hangtod. Impas tanan. No? Ikaduha nga kinaiya sa karnero. The body weight of the sheep is too heavy for its legs to carry. Kabantay mo karnero. Ang karnero bulto og lawas. Na, kabantay mo? Murag tibugon. Ano gagmay na sila tiil. Gagmay og tiil. Gagmay tiil, unya dagko og lawas nga libon. Kasabot mo libon no, tibuok nga bugat.
Kanang karnero, matikangkang gani na kay madujas anang buho nga gamay or malikwa na ilang tiil, di na dyan nakabakod. Makajang-kajang man na. Di na nakabakod sa ilang kaugalingon. Mura nag-uk-uk bitaw na ng tiles na ito nga, ug di na ito tabangan, magsigir nga ang ana. Kanang ngana po ng karnero. Masapit gani na sila gamay na matikangkang, ug jamoy makasalba nila nga shepherd, patay na sila diha. Because the body weight of the sheep is too heavy for its legs to carry. Burdens. Heavy burdens. Kinsa ba nato nga way gipasaan nga kabugat sa kinabuhi? We are like the sheep. Daghang mga kabugat nga naa atong gipangpasaan adlaw o gabi. Inyong maintenance sa inyong lawas, sakit. Ang atong problema sa atong mga utang, problema sa atong online learning, nga usahay ma-perfect atong anak kanunay, pero inighuman, diyan mo lagi suod ang ano man ano pati nga usay itong maestra, ano? Daghang tag mga burdens ng panahona. We carry a lot of burdens every day. Napoy mga tao nga mo'y makapabugat na to. Its body weight is too heavy for its legs to carry. And therefore, we need a shepherd to lighten our burdens. Nasabtan ba ko sa akong mga pamalandong gi-share ninyo? I hope I am making sense. Tulo na lang, no? Don't worry, conscious ko sa oras. Ikatulo, the sheep has very poor eyesight. Scientifically, kining karnero, dili na tinggad og pananaw. Di ba parihag iro og iring og kabaw bitaw magabi nga parang muamag na ilang mata? Landag kakita na sila gabi. Ang karnero di na tinggad ilang pananaw. Mao nga og imo na silang itugway unsa i-assign ibutang nimo na sa mga lugar nga daghang hait, mga tunukon nga mga sagbot, mga sampinit, mga bougainvillea pananglitan dinhi sa ato setting, muhab-habra na bisag unsa. Unya, mukao na bisag hait, bisag makasamad nga sagbot, bisag daghang tunok, mo nang mahiwa ng ilang dila. Mo nga apil sa trabaho sa magbalantay, kinahanglan nimong dadon sa mga sagbot nga dili makasamad o makahiwa sa ilang simod. Mo bitaw na nasa salmo nga, He leads me into greener pastures. Kinahanglan na imo nang dadon sa mga sagbot nga klaro nga safe nilang kanon. Kaya dili na tinggad og pananaw. Di ba ingana man pud sa atong kinabuhi? Pila ka mga yugto sa atong kinabuhi nga mubura tag panglantaw. Pila ka mga yugto sa atong kinabuhi nga dali ra tang mahugno. Pila ka mga yugto sa atong kinabuhi nga madiskurahi ra ta kay nay atong usa ka anak nga wa magtinarog eskwela. Pila ka mga higayon sa atong kinabuhi nga nahugno ta tungod kay pila ka tuig tang gahago gabudlay na ning kamot wa gihapon ta madato. Pila ka higayon sa atong kinabuhi nga nahugno ta tungod kay bisag muna na atong pakyut-kyut wa na gihapon ta labing-labingi sa atong bana. Mamubo ang atong panglantaw. Unya kun ang tao mamubo ang iyang panglantaw, di na ta makakita sa mga maayong butang nga gapaabot nato sa unahan. Mamubo usab ang atong paglaom. We are like the sheep. Kinahanglan tang alalayan ug lamdag sa Espiritu Santo. Giya sa Dios nga moingon, anak, kini ang angayang buhaton. Salig nako aron mo widen ang atong panglantaw. Kinumdum bitaw ko, dahil usa ka bana ng gibiyaan sa isang asawa, no, kay diabetic po, no, diabetic, kamao, no. Unya, gibiyaan siya sa isang asawa, sige siya paabot. Kada adlaw gabi, huwad siya muuli isang asawa ni Diyan. Karon wa na man dyan muuli isang asawa, 15 na katuig. Iyon siya puslan man na ingon ani ang kinabuhi, madyo pa'y musod lang kog bisyo. Unang bisyo nga ijang na giplanuhang sudlan, tabako. Ato siya sa tindahan. Palit siya sigarilyo, kay gusto na siyang malangos, isang baga, aron mamatay, puslan, wa na siya ulias ang asawa, adyo pa'y matibway ang tanan. Pag adto na dito, ingon siya, dahi papalita kog sigarilyo. Ingon siya, ingon ang tindira, sa mga sigarilyo hay mapaliton, sir. Yung hope, dahi.
Iyong pagtinda nga nung hope man sir nga na may daghang klaseng sigarilyo aring mahal-mahal pa no. Ayaw nang hope kay manong mag-hope nga na tilaw po ni ubang brand ay bagong gi-promote na mga sigarilyo nga na iyon ag katong customer nga hope dahil kay galaon pa po nga muuli ihong asawa. Mo nga inigtabako no sa sigarilyo nga hope makahinumdum ko sa akong pagpaabot nga malaumon nga muuli ihong asawa. Iyon nagtindirat. Pila naman na katuig ibuwagan sa mga asawa, sir? Iyon po katong lakig, 15 na day. Iyon nagtindira. Di na kaangay mo tabako og hope, sir. Nga naman, nga hope may yung ganahan. Ang angay ni mo, sir, iyon nagtindira. Angay ni mo tabako nga sigarilyo, more. Iyon po, nga nung more man, kay 15 na magkakatuig ibuwagan, kapaabot gihapon ka, more ang tabaka kay ikaw, asa pa more. Asa pa mo, 15 na katuig, laom gihapon. Ang mga karnero, mubog panglantaw. Mubo silag eyesight. Kinahanglan silag shepherd. Katapusan, usa ka unique nga kinaiya sa shepherd, nindot makapamalandong taani. Ang usa ka magbalantay sa karnero, kay kaila man siya siyang karnero, kada adlaw, dadon na siya asay masibsib. So pananglitan mo balik ta, na kay usang gatos ka karnero, makahiring kita nga diri sa sambog o sa anislag, daghang sagbot na nubo. Ugma, planuhon na ni mo daan. Nga ahong karnero adto ko sa sambog, magpasibsib ugma. So kalingawan man na nila og nga nangana nilang baston aron ang karnero adto padong. Sila mo set og direksyon. Naay usa or duha ka karnero bakaha nga mujabag. Di ba na ekspresyon bitog anak nga badlungon nga black sheep? Na black sheep kana bitong badlungon, soberbio, kana nay barumbado, di mo sugot disiplinahon. Black sheep may nga anak sa English. Pananglitan dadon mo imong karnero padong dito sa anislag. Unsa nay usang magtuman mo dong aring kanang kaan. Kay bumog sa ibuhaton kanang magsigi si jagjabag kana di mo turong sa grupo. Piangan ilang tiil sa magbalantay. Tujuog piang. Di go pod kuhaon, di go pod aputlo ng tiil. Piangan lang pasakita gamay. Unya ni kapiang anak, magsangkadzod naman na. Kay man to. Tambawan ra pod sa shepherd. Ija ra pong bindahian. Unsa samtang di pa maadyo, ija nang kugos-kugoson. So kanang karnero bitaw gikugos anang nasa mga kuan sa maayong magbalantay kanang gikugos sa shepherd. It's very ironic kay mo na karnero nga badlungon. Kanang gikugos. Kay mao man ay soberbio, mao man ay suwail. Unsa ini kaadyo na niya, iuli na pud siya sa grupo. Hoping nga di na siya magjabag-jabag og asa ang direksyon. Unsa og ini kaadyo gibutang na sa grupo, mo jabag gihapon, piangan na pug balik. Hangtod nga mabutan. The breaking of the leg. Ingana ba dyan sa atong kinabuhi matod pa? Na mga panahon nga God breaks our legs for us to be reminded nga matay murag king sibog na ta sa daan padong sa Ginoo. Unsa may mga paagi sa pagpiang sa Ginoo nato lain-lain. Kanang pahinumduman bitaw tag mga pagsuhay. Kabantay mo na usahay na mga pagsuway sa kinabuhi nga makahinumdum ta nga matay. Sinyalis na dyan is Ginoo nga muuli na dyan ko niya. Mubalik ko niya. Kay ug di ko muuli sa iyang direksyon, maot-ot yun ko o mapildig yun ko o malungta dyan is kaparutan. Breaking of the leg. Una inig-break sa leg na painful. Mapiang ko ka. Iuna usahay sa itong kinabuhi. Masakitan ta pero diha sa ato nga kasinatian nga nasakitan kita, nahisukamod ta, nakakita ta o nakabati tag pain, nakaamgo kita. Nga kinahanglan da kung dili mo biya sa Dios ang maayong magbalantay. Gapasidungog kita karon sa mahal nga Birhen Maria. Nangaliya kita sa mahal nga Birhen, ang atong patrona ning hamili natong lungsod nga unta dadon kita ngadto sa taytayan o pultahan sa kinabuhing dayon ang iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang inahan sa maayong magbalantay. Agad paunta nga ang atong mahal nga Birhen, Nuestra Señora del Villar,
maggiya kanato sa iyang mga pag-ampo nga unta dili unta kita mahimulag sa sibsibanan nga gihatag kanato o gidad-an kanato sa maayong magbalantay. Amen. Viva Nuestra Señora del Villar.